Good morning. Salamat sa inyong pagtanaw online. Ito muna ang Buwelta ni Art sa Hunyo 15. The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Basta mga junior. Gahi. Good morning sa talang mga junior ug naghandom nga doon ay junior. Kumusta ka mong tanan? Ang Buwelta ni Art hatod ka sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Ini ang vitamin C nga kanato sa COVID makapalikay ustong lawas, makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga nagunang drugstore o mga pharmacy sa Miss Or o Cagayan de Oro City. Alright. Ano naman kayo mga manok diya? So, manana ka sa farm karon? Ha? Diba? Imo ng mga manok. Sa? Imo ng mga manok nga background. Gibali na nimo yung poultry diya. Di ba ni manok? Ang sa mga gatok. Ana? Dili na may background nga gatok tugaok lagi. Nuha man taon na. Oy, di man nasa Westwoods. Ana? Kaning diri sa kuwang nga. Arang kanina man diri sa amuang. Nabi ako sa 45th floor. Kaya itong Buwelta alang sa mga Cagayanon. Ano ka nga no? Ha? Happy 71st Charter Day, Cagayan de Oro City. Ini ang adlaw sa matag Cagayanon nga importante. 71 years old na ang syudad. Kansang kasing-kasing bulawanon. Kay basta Cagayanon, giilang mahigalaon. Taliwa sa kasaulugan, padayong gihandom ang kasaulugan taliwala sa tragedy. Kay basta Cagayanon, isog og mubarog yun, permi. Naigo man sa pandemya ang daghan, apan Cagayanon, di basta-bastang malusyapan. Isang unsa pang katalagman, Cagayanon, di basta-bastang makuyapan. Grabe ang naagian sa atong dakbayan. Pinakagrabe nga mahinungduman ang sendong nga miigo sa kadaghanan. Naigo sab kita sa hulga sa mga terorista. Hinumdum ka to Guy Bernie, dihang daghang na angin, mibuto ang usa ka bomba. Napadiya ang hagit sa mga mag-uuma sama sa mga El Nino ug mga La Nina. Mabulukon ang kultura sa atong gimahal nga syudad. Diin nagkahiusa ang mga Bisaya, Muslim ug mga lumad. Nagkalahi-lahi man ang tinuhuan apan matag usa pagaduphan. Labawng magkahiusa nining hagit sa kalibutanong pandemya. Mga Cagayanon, padayon sa pagbakod, ipakita nato nga di kita basta-bastang mutalikod. Pamatud-an ta nga mga tao, kita dunay mga disiplina ug di bastang makugang kung dunay mga trahedya. Bahalag naalang ta sa balay, ayaw gyud kabatog kalaay. Grabe man kini nga mga hardship, apan magpabilin ang Cagayan de Oro nga City of Golden Friendship. Oras alas 7.